It's your host Rudy, and welcome back to Mindanao Rhyme War, second battle for our third event for tonight. Make some noise! Atong laban karon, man from my right, representing Balista Familia, we got Kenhu. Man from my left, repping PNP, repping Sandino, we got Mystery Boy. Coin toss. Heads or tails? Tails, sige pilit isa una. Mystery Boy goes first. Mystery, round 1, 1 minute. Go! Nganong ako man imong gipauna ni Batila. Diya tayo kung kontra mo raman. Uy, pikot. Kung sa isda pa ni siya palutpot. Naka-rock and roll pa yun sa nina. Unsa man, gusto ka mag-rolling-rolling Panlog Plaza? Kaya ako sa imo, dili ko mataha. Kay kabalo ko nga, ako mutira, dili ko ka mabangbang. Kay unik ako na mutira, dili ko ka, diha na ka mo pilit tama sa mga, alam mo, mura na ka alibangbang. Mura ka kalibangbang, ningon ka kanya, mura ka litap-tap. Wala ka na buwang, nimputi, ram tingali ka, tungod sa imong up-up. Kini ako mga tira, hinimo rin karong adla, karong gabi una. Nganong karong pa man nga, at gabi na munta, ni mo pa magkakadlaw. 10 seconds, 10 seconds. Dali ara sa 10 seconds eh. Naunsa nang brini. Nganong ikaw pa may nakontra, dili mo ta ka mo angay matbang sa ko kay dili ko mabangbang. Time. Kenho, round 1, 1 minute. Go! Nalang ko'y pangutana sa imo ha. Di ba pag panganak nimo nagtaktilig ka? Bantog ray mong naong mura og ligid. Kaya tikang iligid sa bakilid. Ikaw man tong adik og computer. Pero isa ka tuig kag dulag computer, wa ka kanumdum sa dapitang enter. Go! Ako nimo, atik-atik pa ka nga rapper, kabalo ko imong lubot. Naikirkir. Kung mag-atik-atik gani ka sa kuha, unya nagmakakaya ka. Kaon sa daghan aron mo tubo ka, lantaway mong buhok, wala gani kay paalot. Bantog ray mong nang murag keyboard, ikaw pa dito sige pangutot sa inyong classroom. Oh, 10 seconds na. 10 seconds. seconds na niya. Sa gamay pa ka, adik kag Julin. Pero karon adik kag Utin. Time. Ako na sa camera, Chay. Round 2, Mystery. 1 minute. Go! Unsa to migingon? Nga ako gikerker. Uy, pahawa dia basta sipawan ka murag bula saker. Dili ka ngayon mag-rapper, dili po ka ngayon mag-dancer, may pauli ka dito. Ngayon ka kerker. Usa ka mo throws crystal clear, payos na mo kerker. Unsa pa to yung gingon? Nga adik ko gutin. Yatay. Wala ka sa ko nga. Sa ko gani ka nang igutin. Ningon niya akong kontra ka gani ha. Usa daw siya ka ninja. Tinuod siguro. Tanaw yan nagbuaya. Di ba? Mura ka tong gisumon nga baki ni Jiraiya. Ay si katawa. Kay wala ko nilingaw sa imuha. Ay pagmuli ka sa inyo ha, mudiritso kag pagkamatay. 10 seconds. Kaning panuwaya sa kuha giatbang giatay. Ning kontra ko og halas. Hoy, isa ra ka kaliwas. Time. Kenwon, round 2, 1 minute. Go! Kayon kag ikaw ray kabalo mamalikas. Ug pisting yawa to imong mama, mao to hinungdan nasira ako sa una. Hala ka! Go! Ug ikaw makadungog sa kuntingog, bisan pag ikaw gibungog, ikaw mouyog. Kaya tikan tumbahon sa imong gitindugan karon, kay imong naong mura og turon. Go! Pangalaan pa ka sa imong mama og palwa kay didto ka gipanganak sa karsada. Ako ray naluoy sa imuha, may pagmuli na lang ka. Matulog ka kay ikaw pagkaniwanga. Ikaw nagdagag baka. Kay mong nong
mura og baki bitaw nga wala kat lukso bitaw nga naglutaw-lutaw sa sapa. Mukaon ka seconds. dagdag lamok. 10 seconds sakto pod. Nakot pangutana. Sa pilay pusta sa pisot ni kong kontra. Time. Make some noise. Round 3, 1 minute, Mystery Boy. Go! Og pisot pa ko tanawa ni nga kuha. Pakitulti ka. Oh, pisot ni. Hoy, gituli na ko buhanga ka. Ayaw ko gadlo ka nga sa kong mama ka nasira. Kay ingon imong papa sa kuha sa una. Sa napaka sa tiyan sa imong mama. Giingnan ka og tambal sa imong mama. Kapalo mo sa tabala, kurtal tanaw resulta ron, di ba? Abnormal. Ayaw ko gadlo ka og asa kagikan. Kay kabalo ko dito ra gyapon kang pauli ni ani kag pagadian nagunsa man ka nagtungag sa imuha muluhod ko magabaan gyapon ka naa ka sa kuang lugar di ka angay magtinunto sa kuha. Ayaw ka adlok sa kung ipabuyan nga istorya kabalo man koy motuhod nangurog na. Di ba? Nganong moingon makasago nga ako